Television Network. Network. Maigsoon niya da sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko diri sa Cebu Catholic Television Network. Nagdapit kami kaninyo ni atong tulumanon sa katakna o gatong pasalamat ni Brother Dong Limchu ang atong presidente sa Cebu Catholic Television Network. Katag ka na ito sa katakna nga tulumanon sa pagpambit sa mga puong sa Diyos. Doon ay panultihon si Kaalam, non potest isi diotondong. Quinon subist viritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Oy pangatarungan nga mulungtad kung was kamaturan ipasukan. Hinungdan nga labos tanan mo patigbabong gahum sa puong sa Diyos. Salmos 120. Og ipadako nga kong puong nga na kaninyo kamo mga luwas og maayo ang inyong mga yuta. Gahum sa Diyos iyang ipada pinagi sa puong nga balaan nga nasuot sa balaang kasulatan o sa apostolic tradition. Maigsoon atong pasalamat sa Diyos yang pagkamaluluyon, pagkamagagahom, nagpabilin, nagpadayon ng atong tulumanon sa pagpadayag sa mga kamaturan o pagtubag sa mga pangutana sa atong mga kaigsunan may tungod sa atong pagtulunan o doktrina Kristiyana Katolika. Huwag ato sa pasalamat sa atong Santo Papa, iyang eksilensya ang atong Santo Papa's Pope Francis. Nga kanunay muduo sa mga naso, diin doon ay mga persecution sa Catholic Church. Huwag ato niya aron sa paghatag o mga makiangayon nga paghangup sa matag pangulo sa naso. Aron sa pagpahinumdom sa freedom of religion, freedom of assembly. Nga ito sa Papa kanunay nga nagtukaw sa pag-ampo alang sa kalinaw sa kalibutan. Ato sa ang pasalamat sa atong minahal nga arsobispo, iyang eksilensya Jose Seropia Palma nga daghan kay mga puriktong iyang ipakatap sa Arsdiocese of Cebu sa Norte noon ay pipila ka mga iksyon na ito nga wag kapuyan, why house, why lot, o gitagan og house and lot. Nga ito sa mga iksyon na ito nga di patampulag tabang sa trabaho sa maong balay. Dari sa south, sa habagatan sa Subo, noon na siya nadawan. Nagparayo ng karitas sa pag-atiman sa itong mga kaigsunan na naginanglan, labi na sa mga masakitun o sa mga iksuna ito na naginanglan o pag-agad sa ilang kinabuhi ang Simbahang Katoliko sa Arsdiocese of Cebu. Si Arsobispo Jose Palma nagtukod sa buong balay sa mga pare nga retirado na mga masakiton niya gi amuma ilang pagkaon og tambal aron sa paghatag kanlang pagsalig o sa ilang pag-andam sa ilang kugalingon sa mga buluhaton nga itahas sa Ginoo kanila. Ato sa ang pasalamat sa mga obispo nga niitabang ni Arsobispo Palma nga itong tinangga kay amigo si Bishop Rubin Labaho sa Talisay City, may galaon o matinabangon. O gangiyas ang kauban ng obispo, si Bishop Antonio Ranyula o Bishop Midifil Belliones nga namasayan sa Shrine of St. Joseph sa Mandawi City. O gatong gidapit ang tanan na itong mga isuon sa pagpambit o dito maglangan, niya man ang itong duha kay Gala, di as Brad Rudy Racasa na naila sa
iyang pagtuki o pag-aya gyud sa scriptura, Holy Scripture of the Bible. Iyang itagbuan ng daghang mga teksto nga gituan nga nagkasumpake o makatubod sa pagduda nato kung tuhuan ba ang malang kasulatan. Niya si Brad John Porka, isa sa mga serial sa Catholic Faith Defenders. Dita maglangan mong eksyon at itong paminaon si Brad Rudy Rakasa. Salamat Brad Sok, o menghapon sa tanan yun atong televiewers, kutub sa mabot ni Mong Sibya, labi na gyud sa Barangay Ermita, Carbon Market, nila ni Roger Apaw, Flory Abanto, o ni Genesis and Veronica Rakasa, maayong paglantaw ka na itong tanan. Karoon Brad Sok, alitas kasulatan Brad Sok, din ni sa Leviticus 27:30, one tenth of all the produce of the land with their grain or fruits belongs to the Lord. Iya sa Ginoo ang tanang ikapulo, gikan sa abot sa yuta, sa inani gikan sa uma, o sa bungas mga kahoy, balaan kini alang sa Ginoo. Leviticus 27:30, klaro kayo ang ikapulo, nga gikan abot sa yuta o inani gikan sa yuta, balaan kini alang sa Ginoo. Sa Juan 1:18, sa maing balita, Biblian ka na yun. No one has ever seen God, the only Son, who is the same as God, and is at the Father's side. He has made Him known. Wala pagay tao nga nakakita sa Diyos, ang bugtong anak nga Diyos, nga pinangga kaayo sa Amahan, mao ang nagpaila kaniya. Juan 1:18, wa pagay tao nga nakakita sa Diyos. Sa Exodus 33:20, God said, I will not let you see my face because no one can see me and stay alive. Mingon ang Ginoo, dili ka makakita sa akong naong, kay walay tao nga makakita kanako nga magpabiling buhi. Mamatay gyud ang makikita sa naong sa Diyos, sa Ginoo. Ako pangutanaan ni Blancho, ngano pa man nga wa makitao nakakita sa Diyos? Unya nayo tay makakita, mamatay man, ngano man ni Blancho? Paliho ko na kupatinaw ni Blancho, nagasumpake mo gitong ini. Sumala sa San Juan 4:24, atong mabasa sa kasulatan nga ang Diyos Espiritu. Ya San Lucas 24:39, ang Espiritu ay unod ug bukog sa tupa dili makita kay ang Diyos Espiritu man. Ya sa libro sa Kaalam 8:1, nagingon nga ang Diyos Espiritu bugtong nga dili mamatay ang Espiritu. Nasa sa 1 Timoteo 1:17, ikaw Diyos ang hari sa katuigan nga way katapusan. Ikaw Diyos Espiritu, ikaw Diyos dili mamatay. Iklaro gina Dias Balang Kasulatan. Muna nga, sa iyang pagka Diyos per se, di siya makita. Muna kung magpakita ka siya dili ta kapas, sa tupa dili ta takos, muna ingon nga ang makakita sa Diyos mamatay. Imo man gibasa Brother Rudy na sa Exodus 33:11 nga doon na sa kiskutan nga ang Diyos nakiksulti sa tao sa naong ug naong. Manawa mo lagi mamatay. Dito ang magpakita, usually magpakita, dili gyud ang per se ang Diyos kundi dili ang anghel kun manulunda. Mabasa na nato sa Buhat sa mga Apostoles, Uluhan City 28. Nga ningon ang Diyos nga kadtong nakiksulti kang Moises. O si Moises nakiksulti kaniya dito sa bukid sa Sinai. Dili to ang akong pagkamao. Kundili ang anghel nga kung sinugo mo nakiksulti kaniya. Dili ako. O niya sa maghukom Uluhan 3:71, ang magtiayon nga si Manoa ug iyang asawa, kadaadlaw gito sila maghalat. Pag sunog o karnero, pagpaotbog aso ba ng ilang hingpit na pagdai, paghigugma, pagalagad sa Ginoo.
Pero sa kaadlaw niya na nakita ng tuman na kahayag, napukan sila. O mingon ang asawa ni Manoa, mga matay kita. Kay nakakita ta sa Diyos. Pero gisuhin pag-ayo ni Manoa, o mingon si ayaw, ayaw kadlo, dili ta mamatay. Kay nagpakita ka na to, usaka anghel nga mibanaag ang tuman na makalilis ang kahayag. Sa muna nga, kung magpakita ang Ginoo, usually, ang iyang representante mao ang anghel. Muna nga, dili siya kay siya, mamatay mata, dili mata, takos o watay nganla na to, capacity to gaze or to face God to face to face, mamatay ta. Muna nga, sa kagayon nga si Moises gusto kayo makikita, mingon Ginoo, sige lang, kayo mulabay ko, akong tapinan imong mata sa akong kamot. O ang imong makita nga akong buko-buko, di ka kakita sa akong naong. So muna nga, kanang paingon nga ang Diyos nagpakita, diligid siya na tumubasahon sa Oseas 12:14. Nga nakigdumog si Jacob sa Diyos. Kunya, naibawaan nga diligid ang Diyos may kadumog, kundi usas mga anghel. So muna nga, gigamit ang pong Diyos nagkikita, pero the truth of the matter, mao ang anghel mo'y nagpakita, dili ang Diyos mismo. Kay ang Diyos matod pa, dili ta takus nga magkakita kaniya. Sa 1 Juan 3:22, sa 1 Juan 3:22, mingon si San Juan, wa pa kita may baog mga unsa kita. Pero kung makakita ta sa Diyos, may sama ta sa Diyos. Muna ka ng kasamahan ng maangko na to, ikakita na to sa Diyos. Muna gigasa niya ang beatific vision nga makakita ta sa Diyos. Tungod sa gahom sa Diyos nga gihatag na to. Pero niya ra, adto na na sa pagganti sa Ginoo sa mga mataron. Muna pagkutana ni mo, Brother Rudy, nga hindi man niya makita ang Diyos. Niya nga nung mamatay man ang makakita kaniya, hindi man siya makita. Muna nga, ang giagda niya, if man has the capability to see God face to face, none at all. Muna nga paabuta sa panahon nga gantihan ta niya, hatagan ta niya kapax, Latin pa kapax, meaning capacity, na makatutok ta sa Diyos, niya makaangkon ta sa kinabuhing walay katapusan. Pero sa pagkakaroon, mori atong paninguhaon ng pagpuyo sa buutan o matarong ang kinabuhi. Kay ganti man ang nganlanog vision beatifica. Mamay usa kalahing gasa sa Ginoo nga sa paghukom niya sa matarong iyang hatagan ning katakos ng makakita kaniya dito sa langit. Muna atong tubag sa may pungutana ni Brother Rudy nga kung doon na yung pagpakita nga ang Diyos nagpakita is not really God Himself. The Bible tells us it was an angel, representative of God, nga makigsultis tao. Dili mismo ang Diyos. Muna itong tubag sa may pagkutanan ni Brad Rudy. Salamat kay Brad Rudy. Niya, arita ang taklita ni Brad John Porca. Dang salamat, Brad Jok. O mayong hapon, mayong adlaw, mayong gabi, isang abot na nitong CCTN Radio Television. Labi na sa Marigundon, diha, o sa Mabulo, si pinguluhan ni Padibi ni Tao, itong Kuraporoko, diha. O sa Marigundon ni Padre George Alfonso. So mayong hapon sa inyong paglantaw aning division kita taog mapuhon sa chapel sa ini ang gitawag o Mount Carmel Chapel sakop sa Marigundon. Akong pangutan na bersok nga akong nasugatan kanang buhat utso niya 28:38 nga nagingon nga ang taong yunoko special og linahe nya ngano man sila bersok nga kung sa mga ito yung purpose nga sila kapnon man nga mahimo silang bodyguard sa kini ang reyna kung sa mga ito ika tubag ani piho bersok sa biblical basis nga ngano man ning yunoko nga kapnon man ang yunoko sa kalalaki nga pinili sa Ginoo mo ba ini ato na mabasa sa Mateo 19:12 nga dunay mga lalaki o babae nga didto pagani sa taguangkan sila ginahan ako nang gipili og nga dili sila magminyo
manang ngana na tong yunak or yunoko sa kinat sila sa kalalaki nga dunay panaad. Ya kasagaran sa usa ka gingharian, dapiton og suhulan ni siya ang usa ka yunoko sa pag-atiman sa paglantaw siyang kapikas ng maong reyna. Tungod kay yunoko man, dili siya kahilabot sa reyna. Doon ay pagsalig ang hari. Muna nga tungod sa iyang panaad nga dili magbinyo. O niya, sa laing bahin si San Pablo sa 1 Corinto City, 1 nga 8, na yung may unta nga mga lalaki nga dili minyo. May sama ka na ako nga dili magbinyo. Apan kung doon ay lili magkapugong sa pagminyo, may magminyo siya kaysa masunog siya. Sa 1 Corinto City 36, niingon sa giyapon siya nga, isa ka balaan, ka isa ka lalaki nga mupili sa kinabuhi sa kahimtang sa pagkadili minyo, aron way babag ang iyang pag-alagad sa Ginoo, way mga kakulian na mugapos kaniya. Sama ni Jeremias, sumala si Jeremias 12:1, mingon si Yahweh, ikaw Jeremias, gipili ta ka. Nga dili ka magminyo, di ka magbaton og anak. Ang katanungan si Ginoo tungod sa dagko nga mga buluhaton o kakuhan sa usa ka propeta, o galibot kaniya makaaway, pagukod o pagpatay kaniya. So, dili maing tanahon nga magguyod siya sa mga anak, iyang asawa, paglayas gikan dinhi nga to sila yung dapit. Muna nga, ang tao nga dili magminyo, paghalad siya kinabuhi sa serbisyo sa Ginoo, ikay mo at si Ginoo. Muna nga mabasa na to sa Pinadayag 14:4, 144 mil ka mga lalaki. Ngawa mo hilabot ang gubay. O nga kini sila dito, nahimong inunahan nga bunga sa pagpanubos ni Kristo, 144,000, 144 mil ka mga lalaki, nga wa manghilabot og babae, muna lang nga mga yunoko, mga may panaad sa dili pagminyo, tungod og paghalad si Ginoo, o gana kay mo si Ginoo sumala sa San Mateo 22:30, nga katong naghimo sa panaad din sa kalibutan sa dili pagminyo, mahimo silang sama sa mga manulunda sa adlaw sa panudya nga dili magminyo. Dili mga asawa, mga sa kalalaki, mabaya di isang mamana. Muna nga itong gipakita nga talanaon diyan sa Sagrada Scriptura may tungod sa mga yunuko o mga pinili ng daan dito pa sa tiyan silang inahan nga dili magminyo. Di modo, dili na ito maakusar ang mga munghi, ang mga monks nga nagpuyo sa malinaon nga dapit, ya, kinural takas nga kural dito ang ilang pagampo, mga pagpanguma, pagtuon sa balang kasulatan, uban pa nga makapauswag sa gawas nun nga katilingban sila na sa ngayon lang na itong monastery. Mausad ang mga babae, ngayon lang ang mga mungha na sa mabasa na ito sa Biblia sa Salmo 61:11, dakong panun sa mga babae na nagalagad sa Diyos o nanudlo sa mga balita. May tungod siya sa mga nuns o mga madre. Sinagya po sa balang kasulatan. Muna itong tubag sa may pangutana ni Brad John Porca. Balik tayong Brad Rodir Casa. Salamat pag-usap, Brad Sok. O maayong hapon diha sa Bamboo Village, Basaktardo, Cebu City. Nila ni Ronnie Reyes, Julius Humauas, og ni Dondon Ansani Lakasa, maayong paglantaw ka na itong tanan. Karong Batsok, alitas kasulatan Batsok, din sa Sirak, Corinta, Tudling 28. My child, don't live the life of a beggar. It is better to die than to beg. Anak, ayaw pag kinabuhi sama sa makililimos. Mas maayo pang mamatay ka kaysa magpakilimos. Sira Corinta 28, mas maay pa'y mamatay kaysa magpakilimos. Sa Leviticus 11:7, sa may balita Biblia ng kanayon, do not eat pigs. They must be considered unclean. They have divided hopes, but do not chew the cud. Ayaw pagkaon sa karni sa baboy. Bisan tuod kung pikas ang kukun ini, dili man kini muusap sa kinaon. Busa hugaw kini alang kaninyo. Leviticus 11:7, ang baboy mahugaw.
Sa Marcos 5, tudling 13, sa mayong balita, Biblia na ka na yun. The whole herd, about 2,000 pigs in all, rushed down the side of the cliff into the lake and was drowned. Ang tibok pa nun sa mga baboy, ng mga 2,000, 2,000 kababoy, nanagan, pagdulhog, o nangambak sa pangpang ngadto sa linaw, o nangalumos. Ngadto sa lanaw, o nangalumos. 2,000 kabuk baboy blasok. Unyan ingon ang Ginoo, ayaw mo ka og baboy. Kining namhoy baboy blasok. Unsaon man to nila blasok? Katong baboy nga 2,000. Balayo ko nako patin aw ani blasok. Aun na brother to ibig gipasa sa Sirak 40 versikulo 28. Nagingon ang Dios nga ayaw pag kinabuhi ngo sa ka makililimos. Ayaw pagpakilimos, pagpangayo. Mas mayo pag mamatay ka kaysa mahimo kang makililimos. So mo na nga sa ka prinsipyo sa Ginoo na wag yung magpakilimos. Ang minsan yan nga kutos mahimo nga mahimo tag pagkugi samtang maalsa pa nga itong kamot pagpananom guban pa. Kanya ang mga kaliwat kung mga kadugo dili mutugot ng ilang mga minahal sa kinabuhi nga tiguang na nga magkamang na nga magpakilimos, ilan na silang sagupon sa pag-amuman nila, aging bukti sa mga imbuhat sa tigulang na nga, bas, nga ila siyang balusan. Pero may buong kakay ang mga monks kung mga nanaad sa kinabuhi nga dili magminyo yung kinabuhi sa pag-ampo, pagtuon, mangguwa sila sa kining mga adlaw nga gitagal sulod sa ilang sutana ya magbagting og kampanilya ya mga tao ato makakita magmuduol aron paghatag og salapi bugas pa og pagkaon og kini mo ilang gamiton sa mga munghe sa pagkaon sa ilang pagkinabuhi nga sa kahilit nga nagampo sa Dios alang sa kalinaw sa kalibutan gibad sa isa na sa mga old Franciscans mga mungha munghe nga nagpuyo sa kinabuhing kabus. So, mora nga gibansay sana. Ugang Ginoo sa San Lucas JCT, may painomdom. Nga katong nikuyog ka na ko sa pagsangyaw, pagtunlo sa mga balita, suhuli sila. Katong mga suhul sa mga taong nagsangyaw sa mga balita, gantihan si Ginoo. Na sa Galacia 6, versikulo 6, ayaw kalimti kung ikaw beneficiary. Nakadawat ka sa kabulahanan sa mga magtutudlo sa maing balita o pagtulunan sa ministryo sa kaluwasan. Mga misyonero, mga pare, mga madre o mga laiko nga naghalad silang kinabuhi. Inyong katungdanan pagbukti silang kahago sa pagbalos kanila halad sa butang material alang kanila. So, nasa na sa Biblia. Yeah, may tungon niya itong hinungdanon nga baboy nga ginili pagkaon kay buakong kukuha magpungusap. Kay ang balaod nga magkakaon kag karne sa mga hayop sa mas baka, kabaw, karnero, kanding o usa. Kini silang klases mananap, upat ang tiil. Niya buak ang kukuha, kanunay nagpungusap, isagway gikaon. Limpyo ni, makaonin ninyo. Pero ang baboy, buakong kukuha, pero dili magpungusap. Dili sa mas baka nga bisag way gikaon ang usap mo nang hugaw ni para kaninyo dili ni kanon mo na balaod kini ato sa Leviticus 11:26 sugo ni Moises. Pero ang atong Ginoong Jesucristo usa sa napiktahan sa paggukod sa mga Hudiyo sa tinuang Judaismo kay ang iyang mga tinunan nakalapas man sa ilang pagkaon kung sila mo gamit sa washing of hands ceremony. Igor lang naghugas yan o paghugas ng kaon o kasabaan sila na panang kasaba o gitumong si Kristo yun nga you are not good disciplinarian. Wa ka mag-agdaw magtudlo subay sa balaod ni Moises mo sa ilang isaway nga itong Ginoo. Muna din sa San Marcos nakita na ito Kapitulo 7, versikulo 19. Ngamingon si Jesus, wa na'y hugaw sa pagkaon.
Kaya pagkaon gikasagawas padung sibaba ya padung stian ilabay sa hilit. Sultihan ta mo wala na hugaw nga pagkaon. Limpyo na. Kung kuno tao mo ingon nga kana hugaw, dili ang kalanon mo'y hugaw. Kung dili ang hunahuna niya na tawhana mo'y nagpabilin nga hugaw na sa Roma 14:20. So, di mudo, gisupayan ni Jesus na maghugaw sa tao gikas kasing-kasing. Ang pagpanglibat, mga pangmahimaraot, mga pamakak, mga panglimbong, mga panunglo, sisigataw, kini mga butanga gikas sa kasing-kasing. Kung kini mo'y makahugaw ka ninyo, dili ang pagkaon. Wasag ikan karon, nagamalinis na ang tanang makaon. Si San Pablo, may pahimunggaat niya na. Nga sa imong pagmisyon mo ato ka sa lalaing dapit, musud ka sa tiyanggihan kay gigutom ka. Kaon sa tanang gibaligya sa baligyan na sa kananan. So ay pagsusi, kay gilimpyohan na sa Diyos ang tanan. Kung gano'n ay mubadlong ka ni mo ayaw pagkaon kay kana gihalad sa diwata, ayaw pagkaon. Dili tungod kay kana dili makaon kun dili aron pagrespeto sa huyang niyang konsensya apan dili na moy larangan o balaod makakaon kamo bisag unsa uban ang pagpasalam. So mo na brother ding katong mga baboy nga 2000 nga gisudlag yawa na hadlok ang mga tao mga baboy kay gisudlas yawa pero nang lumos na matong tanan. So katong mga katong kauban so malumos makaon na to kay limpyo naman mo na ang balaod sa balang kasulat pero klaro na klaro kayo sa buhat unsi nga dito si Apostol Pedro sa taas o sa kabalay nga piniyapi ang ato gikunsaran siya sa kadako kayong habol nga dito tanang mananap nga nagkamang upat katiil o nagdungog ang tingog pa Pedro, gigutom ka ihaw o kaon sa itubag ni San Pedro wa pagyoy higayon sa kong kinabuhi ganun ay huga o bastos kami agis kong babang mayroon ay tingog sa Ginoo ayaw ngandig huga o bastos ang human na libihi sa Diyos. You must believe the word of God, not your own opinion. Marana sa Sirak 1:23, makadaot sa tao yang kaugalingong panghuna-huna. Kaugalingong mugna nga pulong siyang huna-huna. Mo'y sunda ang pulong si Diyos. Limpyo na ang pagkaon. Ay nga nalig bastos ang hugaw, ang humana, limpyo si Diyos. Muna mabasa na ito. Muna itong tupag sa pangutana, o niya kining, ato na yung pasalamat sa dilipata mo, abli sa laing pangutana. Ang talisay sa iti o sa kabulahan kaya nga sirad, tungod kay ang atong mayor, Mayor Samsam Gulyas, maugay yung gitubong, gitumong sa paghimos, paglantaw sa mga prito nga paragin sa mga kabus. O buligan sa siya siyang kapika si Congresswoman Rhea Gulyas. Kanya ang kaabag sa mayor sa kabutan ng Ligdong, maalagaron sa nga Vice Mayor Honorable Chuy Richard Asnal. Niya ang iyong mga counselor, sila si Digol Gulyas, si Maning Cabriana, Rudy Cabigas, sa akong pagumangkol, Lister Daan, si Danilo Caballero, si Perde Rabaya, o si Gail Estaro, Chairman's Committee on Peace and Order, o si Alito Bacaltos, o si Attorney MacArthur Bass, Ligdong Buutan sa nga Alagad, o si Ophelia Ilanan. Mauni ang components of elected officials nga nag hiyosag yun sa pagtinabangay pagbulig sa mayor pagtabang sa makabos. Di pala dugay, giyapod-apod sa mayor ang mga wheelchairs niya itong mga bakul na rin ang makalakaw. Itaga niya o lipay kay sila. Mora ang mayor sa Talisay City nag-alagad sa kayuhan sa mga tao. O sa pagkakaroon atong lantaon, kinihinungdanon kayong paibaw, atong makita karoon na yan. Philippines. With Philippine
Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa akong magamit ugkoy, sakit akong tuhod, i-blackout nako. Akong mga lutaha no. Labi na gikanta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ug resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, mag-blackout ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong blackout kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Ma, wala na dito, ma, palud, ma. Sorry, ma'am, na-late ko. Nagita pa mong gugup para internet sa kong anak, ma. Ay, wala na yung problema. Pati sinisibo. Internet connection and for the signal of your cable TV, so fast and straight the transmission to your home. Cinecebu, Cinecebu, Cinecebu offers you to have fiber optics for your viewing experience, perfect and clear, so fast, so great and affordable for you to enjoy. Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cines Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cines Cebu. Mga isod, balik ta sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko din sa Cebu Catholic Television Network. Salamatan ni Brother Dudong Lensuang atong panguo sa Cebu Catholic Television Network nga natas na ta. Ngadto subang mga nasod, makita ta niya ang akong amigo si Rudy Garcia sa New York ni balita na makita ta niya sa atong programa. Niya dayon nun sa nato ang atong makugihon nga pagtuon, pagpambit. Kaya mo ni ang atong tahas sa pagkakatoliko nga magtuuntas mga pong Ginoo sa Canon Law number 222 nga nagtunayan nga ang usa ka Kristiyanos nga Katoliko kinahanglan magtuon sa pagtulunan sa mga doktrina sa Santa Iglesia Katolika o sa Balaang Kasulatan. Huwag yan ay magamit nga tamdanan siyang pagpuyo sa kinabuhi ng matarong. Huwag siya saan makahimo sa pagpanudlo sa uban nga nakinangnan. Huwag kung mahimo ang paglaban sa doon pagtubag sa dakong kaligdong sa mga mangutana siyang pagtuo. Biblical kaya na nasa 1 Pedro 3.15 na natagig kaligko ng imong paglaong. Tiyas pagtuon, maroon ko nun ay mangutana kanimo ikaw makatubag uban ang kamapobsanon. Tubaga sila. Dili sa pagsingka, dili sa pagpahitaas, kundili ka mapabsanan. 1 Pedro 3.15. Yaw ba na ito si Brad George Turipil sa mga kugihan kayo na mapambiton sa pung sa Diyos isip Katoliko? Yariasan si Brad Carlo Badina sa mga serial sa Catholic Charismatic Youth Groups. Unahanday na to si Brad Carlo Badinas. Dagang salamat, Brad Sok, o maayong hapon kanimo, Brad Sok, o sa itong mga suki nga tigtanaw niini nga itong programa, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya, sa di pa kumangutan na, Brad Sok, greetings na ko sa amuang kura paroko, sa Laray, si Father Mike Katama, o labi na ni Father Dodong Milgaso, o ni Brad Michael Cabanillas,
ko ni Brad Mario Agbo o kanimo Brad Herms Luwina. Salamat sa paglantaw. Ang akong pangutan na Brad Sok, usa sa mga titulo ni Maria, kining itawag o co-redemptrix. Gani Brad Sok, mao kini ang titulo nga ang mimugna o migamit nini mao yod si Pope John Paul Dasikan, kining co-redemptrix. Ang akong pangutan na Brad Sok, kinipitaong co-redemptrix Brad Sok, usa sa mga titulo ni Mama Mary. Usa ba ni siya kadugma Brad Sok, about ni Maria, kining co-redemptrix? Kaysa ako magunibawaan, Brad Sok, upat lang kadugma about ni Mama Mary. Kining co-redemptrix, Brad Sok, dugma ba ni? O doon na batay basihan po sa Biblia ni Brad Sok na si Maria co-redemptrix? Palihog kong pagpatina, Brad Sok. Akong gitanaw din sa libro nga Fundamentals of the Catholic Dogma, ang mga ino na to gitubuy sa Balaang Kasulatan o gipadayag sa Santa Iglesia Katolika ng mga yan lang na to, titulo ni Birhen Maria. Din sa page 211 and 21.5, Mediatrix of Graces. Itawag si Maria of Mediatrix of Graces. Sa ito pa, siya mo'y tigpataliwa sa paghakot o grasya. Nga gika sa Diyos Samahan, gika ni Kristo, mawagin ni Santa Maria, o kini ika-apunsad sa katawhan. Sa ito basahon ang maong title nga Mediatrix of Grace, page 211. Aron nga mahusay ni nato og dugma ba ni ang Mediatrix of Grace, 211. Mary is the Mediatrix of all graces by her intercession in heaven. Mauni ang ingatlan og Mediatio and Speciale. So, dili din dugma, no? Nga si Birhen Maria o saka tingno na ito, agianan sa mga grasya, pinagis siya ang pangiliupo, gika sa langit. So, wani i-deklara nga si Maria, Mediatrix, co-mediatrix of Jesus Christ as a Redeemer. But Mary is the Mediatrix of all graces by her intercession in heaven. Mauni ang titulo, pero wani purung-purungi sa title nga dugma. Kay ako sa kapamahayag nga may mong dugma sumala sa Catechism of the Catholic Church and paragraph number 86 nagingon nga the word of God is superior to the magisterium. In fact, the magisterium is somewhat steward to the word of God, not over the word of God. And no dogma can be declared by the Pope and the Cardinals as a dogma unless it is founded upon the Word of God or the Scripture or the Holy Tradition. So, kung sa kapagtulon, hindi yun matawag o dogma kung dili mabasa sa Biblia. Muni ay ang kinaiya sa yan lang na itong dogma, the official teaching of the Catholic Church. That every Catholic shall submit and obey. And if he opposes that, he becomes a heretical. So any assumption of doctrines, when being asked, this is this assumption written in the Word of God? If the answer is no, that cannot be ripened into a dogma. Dili yun ang mahinog na dogma. So kuno natin mga panudlo nga ihatag na ito sa mga tao, nga bago kayo, ulit ang muingong ka nga, God died literal. God died literal. Are these words, God died literal, found in the Scripture? The author of that said, no, it cannot be found in the Bible. So therefore, that wordings, that God died literal, cannot be accepted as a dogma. You cannot impose to other person that would become a heretic when he opposes that in view of the fact that one of the requirements asked by the essence of the magisterium
Is this found in the Bible? Can we find that in the Bible? If not, no, that would not be included as a dogma when they are not founded upon the Word of God. So, sorry, akining mediatrix of co-mediatrix of Mary cannot be found in the Bible, so therefore, it is not a dogma. Mary is the mediatrix of all graces by her intercession in heaven. So, wani magkahe of dogma. Ngandineo, mediatio in speciale. So, this is a very special title, Mother Mary. So, muna ito, tubag sa pangutana ni Brad Carlo Barina, ang akining ngayon na ito, Mary Co-Mediatrix. Kauban nga manunubos sa itong Ginoo, wama suwat. Ang tinuray mo nga, ang pagkamatay ni Kristo diya sa cross, He Himself alone and suffices to feed up all the sins of the world. Kabot pasabot nga, ang kamatayon ni Kristo sa cross, siya ra usa ang nagahimo sa mong pagpanubos. Ang atong mahal nga Birhen, doon ay nga nagtampo sa buluhaton sa pagluwas. Nana sa Hebreo 2:14, gaganak nakaambit sa unog dugo sa iyang inahan. Ang anak nakaambit sa unod og dugo sa iyang inahan. Muna si Jesus nakaambit sa unod og dugo ni Santa Maria. Niya sa Hebreo 9:22, ningon si San Pablo, kung walay pagpaaga sa dugo ni Kristo, walay pasaylo sa sala. So that contribution of Mary, her blood and flesh used by Christ on dying of the cross, period, wa siya mo appeal dito sa pagpalansan. Muna, he is not co-mediatrix as a dogma. Muna nga itong katubag sa may butana. Yan niya si George Doripil sa Dili Padi. Imo mo kung ipakita ini nung George Doripil nga. Mamuni gigamit ako. Angel of Raphael. Organic inhaler. Organic inhaler. Sa ito pa, huwag gina ipiligro kayo. Organic man. Yadagan ko gigayon gamit ini sa kung ubo, ilong, mga haplas, dughan ko nun ay mga sakit, kangulngul, kinigil. Yeah, barato ra. Efektibo pa kayo. Ang St. Raphael Organic Inhaler. Inhaler. Muna'y humot kayo. So, doon ay numero si Brad George Trifield 0932-520-1847. Repeat, 0932-520-1847. Brad George Trifield. Kinisad ang haplas. Istilan, tiktibo kayo. Mga kangulngol, sakit sa atong buku-buku, hawak, atong tuhod nga. Mangungol di takalakaw. Haplas lang. Pamaol. Mga pamaol. Yeah, mosquito repellent mo na basok. Alam mo hindi ka doola na. Yeah. Kuhan pag yun. Kining mosquito repellent. Ang mga gabi nga sa mukong tas mga namok. Ihaplas na rin sa atong naong lawas. Ah, di yun pa ako namok. Mualibag po pala yun. Mga eksyon, salamat kayo. Niya akong papinawan si Brad George Torrefel. Dang salamat basok. May hapon ka nimo niya. May hapon ka na itong tanan. Ilabi na sa itong mga televiewers nga kanunay nga nagsunod niya itong programa. Ilabi na sa mga sa FB, sa online viewers sa FB nga nagsunod po. May yung paglantaw ka na itong tanan. Nga, akong greetings ni Brad Romil Sotirol diha sa Katarman Diluan nga kanunay po nga nagsunod niya itong programa. Nga, diha sa Kalituban Talibon Bohol sa itong mga batanon, mga youth diha nga kanunay po nga makugihon kayo sa pagmantala sa may balita. Sa Kalituban, Talibon Bohol, labi na mga liminister. Nga akong greetings po din sa akong asawa, na Smolbual Cebu, na naglantaw karon si Lourdes Ferrer Torrefil, na naglantaw karon. Basok ang akong pangutan ng basok, may tungod ni sa Kalanon basok. Nga, kini sa Isaias, sa Isintaisayas basok, nga, versikulo 15 yan doon sa Lisisiti, kanunay giningkot loon sa mga Seventh-day Adventist basok, sa mga Sabarista, nga mo lagi nag-ingon dito basok nga inibalik sa Diyos basok, inibalik niya iyang sunugon katong mga nagkaon o mga mahugaw mananap, labi na katong mga nagkaon o unod sa baboy. Nga naagid mabasa dito basok, nga muna akong pungutan ng basok, unsa may pasambutan ni basok, kanibo rin pagkabalikan niya karon nga itong saan ni Kristo nga mabalik siya, o kato pa ba rin sa una katong wala pa si Kristo ni basok, palino akong pag patinaw ni Bruce, kay maura nilang gamit-gamito nila nga sunugod kung sa Ginoo inibalik niya katong mga nagkaunog-unod sa baboy na sa Isaiah 66 nga 15 nga doon sa DC City. Palihog ko kung sa'yo ni Bruce, dalang salamat.
ang tugon or testamento o balaod kay bahin sa duha. Ang unang testamento o ang bagong testamento. Si San Juan sa Unuhuan do City nagingon nga nagsuwat ako kaninyo o daan nga sugo. Yan sa utso ninyo siya nagsuwat o sa bagong tugon bagong balaod alang kaninyo. Manam ka, kalibugta malibugtan San Juan. Pero buot sa buot nga ang panig-ingnan ni Kristo sa San Juan 3:24 nga ningon si San Juan nga ang balaod ni Kristo bago kaningon si Kristo kaniadto kamo nagbantay sa sugo matud-an ninyo higugma ang inyong isigatawa sama sa inyong paghigugma sa inyong kagalingon. Pero ako nag-ausap na ini, higugmaa ang inyong isigatawa sama sa akong paghigugma ka ninyo. Muna yung bagong sugo ni Kristo. Muna sila ang tugon doon ay balaod nga nahupas po diha sa bagong tugon. Tungon nining Hebrohanon 8:13. Yan na nagingon siya usak ka bagong tugon nga gipakadaan niya ang naunang tugon. Apan ang nagkadaan o nagkatigulang haduol ng pagkahanap. Sa tapadun ay tugon o testamento o balaod nga gipahunong. Kiniagi na ang City 18-19 nga ningon si Sos, wa na ihugawas pagkaon, mga mananap. Kagidili kanya ito, limpyo na, mayin yung pagkaon. Muna katong ingon nga, kining pagkasilutan ka itong nagkaon o baboy, Isaiah 66 sa Old Testamento. Nasa bagong tugon Kristo, gipahanaw na to. Matod pa, nagkadaan, nagkatiguang, nahanaw na. So, ang application na to, time under the Old Testament, not the New Testament. Because clear and candid, nga nagkadaan na itong unang tugon, o katong nagkadaan, nagkahanaw na. But it can be used a fresh reference in our study of the Old Testament. Muna itong tubag sa pangutana ni Brad George Torpilla. Si Brad Alan, tanggapan itong amigo. Maing hapon kanyo, maing soon, na akong pamilya, na tanggapan pamili. Libire pamili des Mabulo, uban mga haimi pamili des Kamaro. Salamat kanyang tanan. Arito sa balaod sa giisugo sa Ginoo, may tungod sa abubuan, jilos. Ato mabasa Exodus 20:5, you shall not worship them, serve and then for it. The Lord your God, I am jealous God, visiting iniquity of the father on the children. Dili ka magsimba nga dila mag-alagad kanila, kay ako ang Ginoo, maong imong Diyos. Usa ako kabubuan sa Diyos. Ug sa Exodus 34:14, ayaw kamo pagsimba o Diyos-Diyos kay ako si Yahweh, abubuan. O sa Salmo 39:5, hangtod kano sa ang Ginoo masuko, hangtod, hangtod. Masunog ba ang imong pangubuho sa mas kalayo? Akong pangutan na braso. Mistil ba dahi mga bubuho ang Diyos? Naaman ni antanan, naagahong o pawit o kaluwi. Palihog po. The language of God is so profound. The language of God is non-understandable by human beings. Pero muna, mong gamit ang Ginoo o human language in order to present and to enlighten us the divine will of God. Muna mingon nga, ako Diyos nga bubuan. Hindi na pangabubuo sama sa katao nga masilag, dumot, masuko. Nga ang iyang asawa, doon ay tawgon niya, mukalit nagbutang ang cellphone niya, magabii na ang iyang asawa magtukaw sa pagkiksulti niya, mahiabda niya dahil taguan ng cellphone. So, muturok ang pagduda sa mga umana. Eh, tawar pa siya, kasi ka pa kinsa rin lakiha nga nakabuang siya ang asawa sa pagkiksulti sa cellphone. Kung andyan mo tubo, mutuyhakaw, mahimong sa ka flaming fire of anger. O di na maayo. Kaya tao rin mo siya. Pero kung kanang ang Ginoo dili, kinanglan mag
susi kung sa kinsa na ikasulti kay ginoon ibao nga kanto innocent, it must be perhaps iya barong mga eksyon nga tuwa sa gawas nga gusto siyang mga busta ninangayo sa lapi nga pagkinanglan pagayo di niya madunggan siyang nga bana kay pasukong banang mga hatag siya. So this is really God that really knows the most secret. Tirong tao mataho niya ngan na pagabubo pero dili na ika-apply na ito sa Ginoo. Kaya Ginoo, ibaw mag-ibaw kinsay nagbudhi ka niya, huwa magbudhi ka niya. That is anthropomorphism. A language used by men, harnessed by God, in order to relay the message of His divine teaching. Muna ang tuyo sa Ginoo, gamit na siya ang human message. Yan niya man si Dennis atong mabinawan. Dengan salamat Bagso o may hapon ka nimo o sa tanan nga nagsunod sa atong programa na kinawan sa pagtuong Katoliko. Greetings ako Bagso ni Kapitan Jerome Cabiles diya sa atong Cop Minganilla o ang ato usab nga kauban nga CFD li minister sa tungkop si Brad Edwin Paragoso. Brad, mayong paglantaw Brad. Bagso, kariko sa kong pangutana Bagso about sa homosexual. Kaya na among ginungutan na bersok niini mga Katoliko pod nga sala ba kung makirelasyon ang usa ka babay o babay o lalaki-lalaki pero why nahitabong sexual? Mao na ilang pangutan na bersok nga unsa man gitubag sa simbahan nga ang sala at bersok musod lang kung dunay sexuality nga mahitabo. Ang ilang gingon bersok kung makirelasyon sila sa isig babay o isig lalaki pero why nahitabo nga sexuality? Doon na ba isa, Barsok, nga nabuhat sa balaod sa Diyos, labi na yun sa sugo sa Diyos, Barsok, diha sa balaang kasulatan? Paralel to that, palitan ang iyang asawa mo, sulti nga, dung, mana tamang kayo mo mukong asawa? Pero doon ako iuyab. Laki, gwapo pa ni mo. Niya dato pa. Pero ang may sexual act. Ang pangunta na malipay ka, ba na anak? Hindi ko ka ba na okay na rin? No, ma'am. You are really prudent to open up the great anger of a man, of real husband that loves you. Nga imong sultihan nga, doong daing ko po panin mo, pero uyab na na ako. Dato pa kayo. Nga imong pahibawa ni imong bahana, di ka kasukmagan. Sa pariha, nabi ngon nga, doon na mo ko'y uyab sa ka, may ngon nga sa ka laki. Doon na mo ko'y uyab nga laki sad, pero di may makihilawas. No, sir. Ang inyong relasyon kay gibukos na ay maghigugmaay kay mo na ay pinanumpaay. Igogis pinanumpaay na nadya ang sala kay you have committed to her, to him, and he also is committed to you. A male. Both of you are males. Murang din sugot ang Ginoo ana. Mayingon nga, kuan ko ka ng homosexual ko ginoon ako iya pero di may makikilabas. No. Ang inyong paghimo sa inyong bonding and loving one another extraordinarily. Dili na mahini. Marang halikayan ginagay that will cause scandal. O mabasa na to sa City 2 sa San Lucas. Yan, ayun na Ginoo nga ako na silag yun sa kabtao nga maghimo iskandalo. Unsa na iskandalo gika sa Krigol skandalo. What makes us stumble sa kabutang nga makapadugmo na to literally that is scandalon kung sa kabuhat nga makaagda ka na to sa pagunahon na o makita na to pagunahon na ta o kining malaway muna na sa Mateo 5:28 ngayon ko si Kristo bisan kinsang mutanaw sa kababae ngayon uban dili mo asawa ngayon ubanan sa kaibog tinguha nga maulag nun, kasa ka na, kapanapaw ka na, bisagwa pa ni mabuhata. So, muna, usa ka example nga, ang asawa, tugan siya ba na, doong, ba na tamang ka, kuwi mo kong asawa, pero doon na kuwi uyan, gwapo pa ni mo, dato pa kayo. Ha? Mingo kayong asawa, very good, inday. Gubot na ko. Di na may mo. So, dako ng gubot. So, mga nigong makumisyon na itong ampingan ka nun na yung kaputli kay nasulat na nga tingon sa sirak nga kung magpuyo ko sa kinabuhing putli hikaplagan ko ang kaalam
niya sa exercise sa home, kung magpuyo ka sa buutan nga kinabuhi, limpyo ang imong kalag. Bisag unsa imong pangayoon ka na ako, ako nang ihatag kanimo. Basta maayo. Huwag doon na po ko isurpris sa kanimo. Sa adlaw sa panudya, ang imong mga minahal sa kinabuhi, makatultol sa dalan ng osara, nga magtagbo mo, mahiusa mo dito sa kong atubangan, sa adlaw sa paghukum. Pwede ninduta. Mara nga atong puyan ang kinabuhi sa kaputli, dilita mo tanaw, laing babae, gawas asawa, kay kasata. Ito pa ni Isus mo tanaw, niya ubanan ang kaibog, kasaka. Sirak no'y biotso, masay tambala na, ayaw pagtanaw, guwapa nga babae. Aron dili ka maibog, dili mo gunaw nagmalaway mo kasing-kasing. So muna atong buhaton, kita tag babae guwapa, praise the Lord. May pagkahimu kino, pero di lang kumutan ako kay maibog niya ko. So muna, buutan muna-una. Iksan, salamat kayo sa yung pagiguban na ito. Akong recognize si Brad Rudy Rekasa, kauban na ito karon. Si Brad Carlo Badinas, si Brad George Turpil, John Purka, o si Dennis Abarquez, o si Brad Alan Tanggapan. Salamat kayo, tagbo-taponin atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko sa Cebu Catholic Television Network o ba ni Brad Dudong Lemchua. At salamat sa atong Arsobispo, Yung Excelencia, Jose Seropia Palma. Ang Diyos, magapanalangin ka na ito, tagbo-tapon ng atong tulumanon. God bless us.